2 Samuel 14. Nasabot ni Joab nga anak ni Seruiah nga gimingaw ang hari kang Absalom. Busa nagsugo si Joab og tawo sa pag-adto sa Tekoa aron pagkuhag usa ka malamong babae didto. Sa diha na ang babae, giingnan siya ni Joab. Pagpakaron ingnon nga nagbangutan ka og isulob ang bisti sa pagbangutan. Ayaw haplasig lana ang imong lawas o pagpakaron ingnon nga dugay ka nang nagbangutan. Unya, lakaw ngadto sa hari og sutihi siya sa giingon ko kanimo. Gituluan ni Joab ang babae sa isulti ngadto sa hari. Sa didto na ang babae nga taga Tekoa sa tubangan sa hari, mihapa siya og miyukbo og miingon. Tabangin taon ako kamahalan. Nangutana ang hari kaniya, unsa may imong problema? Mitubag ang babae. Biyuda in taon ako ug may duha ako ka anak nga lalaki. Nag-away sila didto sa kaumahan. Walay nakaulang kanila ug ang usa gibunalan sa usa ug namatay. Ug karon ang tanan kong paryente mialsa bato kanako ug giingnan nila ako. Itugyan kanamo ang nagpatay sa iyang isuon, kay patyon usab namo siya. Busa buot usab nilang patyon ang manununod. Nining pagiha ila gayud akong kuhaan sa tanan ngan haybilin kanako, ug nawad-an ang akong bana sa iyang ngalan ug kaliwat. Unya, giingnan sa hari ang babae. Pauli na sa inyo ug husayan ko ang imong kaso. Ug ang babae nga taga Tekoa mingon sa hari, ako ug ang akong banay maoy pakasad-a kamahalan. Dili ikaw ug ang imong harianong banay. Mingon ang hari, kun aduna pay magsamok kanimo, dad-a siya nganhi kanako ug dili na siya manghilabot kanimo pag-usab. Unya mingon siya, hangyoon ko ikaw kamahalan, nga iampo mo sa Ginoo nga imong Dios, nga dili na panimaslan og patyon ang akong anak. Mingon ang hari, ipanampa ko nga sa ngalan sa Ginoo nga walay mahulog bisag usa kalugas nga buhok gikan sa imong anak. Unya ang babae miingon, hangyoon ko ikaw kamahalan, nga pasultihon mo pa ako. Mingon ang hari, sige sulti. Ug mingon ang babae, nganong naglaraw ka magsama ni ana batok sa katawhan sa Dios? Sa paghimo mo niining hukuma, nagpaila ka na nga sad-an ka, kay wala mo man papaulianganhi ang imong anak nga gipakagyo. Mga matay tang tanan, kay sama kita sa tubig nga giyabo sa yuta nga dili na mahipos pag-usab. Bisan ang Dios dili mokuha sa kinabuhi sa tawo nga nangitag paagi nga mahiuli ang iyang gipakagyo. Mianhi ako aron pagsulti kanimo niini kamahalan, kay nahadlok ako sa mga tawo. Nagtuo ako nga konsultihan ko ikaw imong itugot kanako ang gihangyo ko kanimo. Nagtuo usab ako nga mamati ka kanako ug ilikay mo ako sa tawo nga buot mo patay kanako ug sa akong anak aron mahikawan sa gisaad sa Dios. Milaom ako nga makahatag kanako kalinaw ang imong pulong kay sama man sa anghel sa Dios ang akong hari. Nasayod siya sa maayo o sa dawtan, mag-uban unta kanimo ang Ginoo nga imong Dios. Unya gitubag sa hari ang babae. Sutihi ako sa tinuod sa ipangutana ko kanimo. Ug mingon ang babae, oo kamahalan. Nangutana ang hari, may labot ba si Joab ni ining tanan? Mitubag ang babae, oo. Dili ako makaako sa pagpamakak kanimo kamahalan.
Si Joab ang nagsugo o nagtudlo kanako nining akong gisulti. Gibuhat kini sa imong sulugoon nga si Joab aron pag-usab sa lakat sa mga butang karon, apan may kaalam ka kamahalan, sama sa kaalam sa anghel sa Dios sa pag-ila sa tanang mga butang nga ania sa kalibutan. Unya mingon ang hari kang Joab, muuyon ako sa imong hangyo, hala, lakaw o dadanganhi si Absalom. Mihapa si Joab og miyukbo og nang hinaot siya sa kaayuhan sa hari. Si Joab miingon, karon nasayod na ako nga ikaw nahimuot kanako kamahalan, kay mitugot ka man sa akong gihangyo. Busa miadto si Joab sa Gesur ug gidala niya si Absalom balik sa Jerusalem. Og miingon ang hari, paypuy siya nga siya ra didto sa iyang balay. Ayaw siyag paanhia kanako. Busa mipuyo si Absalom nga nag-inusara o wala siya makikita sa hari. Sa tibok Israel walay usa nga gidayeg pag-ayo tungod sa iyang kaambungan gawas kang Absalom. Walay ikasaway kaniya sukad sa iyang lapalapa hangtod sa iyang alimpulo. Inigpatupi niya kay matag tuig magpatupi man siya kun bation niya nga bugat na ang iyang buhok. Timbangon niya kini ug ang gibugaton niini nga 2 ka kilo sa timbangan sa hari. May 3 ka anak nga lalaki sa Absalom ug 1 ka anak nga babae nga ginganlag Tamar ug maanyag kaayo siya. 2 ka tuig nga nagpuyo si Absalom sa Jerusalem ug wala gayud siya makikita sa hari. Unya gipakuha niya si Joab aron padtuon niya sa hari. Apan si Joab wala moadto kaniya. Ug gipakuha niya si Joab sa ikaduhang higayon, apan nagdumili gihapon si Joab sa pagpakikita kaniya. Unya giingnan ni Absalom ang iyang mga sulugoon. Nakita ninyo nga ang uma ni Joab kasikbit sa akoa og didto adunay sibada. Sunugan ninyo kini. Busa gisunog sa iyang mga sulugoon ang uma. Unya miadto si Joab kang Absalom didto sa iyang balay og giingnan. Nganong gisunog mo man ang imong mga sulugoon? Sa imong mga sulugoon ang akong uma? Mitubag si Absalom, ako kang gipakuha aron padtuon sa hari aron sa pagpangutana kaniya nganong iya man akong gipakuha sa Gesur. Mas maayo pa nga nagpabilin ako didto. Busa karon padto ako sa hari. Kung sad-an ako mahimo nga patyon ako niya. Unya miadto si Joab aron sa pagsulti sa hari. Unya gipatawag sa hari si Absalom. Busa miadto si Absalom sa hari og miyukbo og gihagkan siya sa hari.